Aw na hinindot nga content ay kay namay nagsikingon nga balik-balik atong content na nagunit man dag manok. Puspas boss, di ginabalik-balik. Ang batig manok mo ato ihawon. Para patas ang laban, pinagyaw to nag-spin the battle. Gani. For Istanbul. Istanbul. Kung ikanar to, ito yung kributila. Kung bato mo. Ay, Istanbul ba? Wala mauna na. Hingay bitaw ni Ron. Buak na sang kibot ano eh. Itong ningon diha nga gibana ng ang sili. Kita na mo ato? Ang tornado basta nanunga sa kaldero kaon. Hindi madaoy. Para ang beer man, napay magsutang ang daan. Nabangas. Pilit na hang ba? Mo ding wa mo tambayan kay naare mo si gunit-gunit ang manok di ay. Abang goal kay may minig klase yung mga manukan. Ano yung mga may klase mga hybrid cake na ba? Kita mo pangaliwan sa mga gikan sa akon ba? Gawas ba? Usay liwa? Mga hybrid ba? Paliw ka, nagpugdo lang kagay. Kaniyo. Liwa tagiya ba? Taas giya. Daot. Grabe po na yung manok na. Ote pa man ganik tiil ang manok sa imo. Katuwa tayo. Oy, unsa may content na to? Sa sige mo kon-kon na ng manok niya. Wa patay content, napayo sige yo nga balik-balik atong content. Aw na hinindot nga content ay kay namay nagsikingon nga balik-balik atong content na nagunit man dag manok. Puspas boss, di ginabalik-balik. Ang batig manok mo ato ihawon. Para patas ang laban, pinagyaw to nag-spin the battle. Spin the battle ba? Mga mo kay batay mamog na. Ano? Ay di. Klaro ana. Koy naman na mo pagika. Manok res gutan, mga mo po kasi mga naw. Klaro ana. Nay botilya. Say kita gid. Gani. For Istanbul. Istanbul. Kung ikanar to, ito yung kributila. Kung bato mo. Ay, Istanbul ba? Wala mauna na. Di ba for Istanbul? Uyag, uyag ini tuyok matom nga nakakuha ka na ana, nayabag ka. Gamay, luslos. Yare. Bato to yung maluk ko lang butila ko. Palayo na dito. Buhay buhay. Sige, 1, 2, 3. Wala. Tabla. Naliko ka kadako ani ako manok. Ako ang manok mo ni mo tuyok. Oo, okay na. Sige. Wapo pa niya ko gitnaan ni. Dali ada. Sige. Wala. Di ko musugutan daw. Ayaw. Di ko musugutan daw. Yawa na. Ayaw na dito ba oy? Sabi naman nakihilak. Di ayaw manok boss. Kamaron. Ayaw na bago taon ng tina. Ay kadalawa kay batik lang. Inis lang. Sige kag pasingog na. Yawa na. Kawa ba oy? Di ko musugot atong duha oy. Kanino niya? Kada po yabag kani akong manok ihawon ka hybrid ane gi kani gawas niya nurag ihaw. Ano magsige pa makagreklamo ng ihawon mo manok? Nagkakitibrit ihawan na. Kagkitibritse. Ayaw manok ihawag di ko mukaw yung lugaw. Sige na ba? Kamay nang naputay content nga dili binalik. Ikarabay nagsigig pasinguan na. Dili man beto nagipaihaw kay hybrid. Mas maayo. Laging napuguran batay pa mo. Lagot ka ng naunga kita. Di pa ta mabanay. Kagin yung gagong nga naunga bitaw. Hinay. Unsa man tahan mo oy? Joke naman ko ganiha. Kaniya kong manok gikan ginigaw sa hybrid di kay ni. Uy. Hamu to si bebe. Iyawan na ni kay wapa. Atay grabe hitas kung tiiloy. Uy, dali ayo mo na ba kay wapa. Grabe na toy pakuspukot to. Dali ana gaw. Wa ka maigo tong hapos niya. Wow, oy, gihapa kog bato. Ay ra karon. Dagi pukot ay. Dai pokok yaw. A few moments later. Pana. Nagtibo. Ikaw ba? At ako manok, hybrid ba kayo to? Hybrid. Di ba ko tayo payaw? Naon sa nalipong naka? Nakabuhi. Kabuhi bitaw. Tara, nakabuhi.
din na muwagtangan kag manok ay. Mama eh. Lainag na. Makakaon naman gyapon ka na. Lainag na. Asa manok bitaw ram? Pana ay. Asa daw? Pana. Ala grabe. Ya, giyaw nako kay natuy ko sa pukot ito. Unsa naman tan? May wala gyud may lain kalipay. Yoyok, duha ka pa ako ha. Ako abit lang manok. Imo. Nya makaihaw mo ko manok. Kunyaki mo. Ayo. Mga gaon, dara atong vitamins. Munyog, kulikot. Katong ni agi agaon. Mil 5 man to kabok, karon 3 mil 5 na pod. Ako abit ang manok. Nya imong gisilyan ako magbuot sa luto. Buot ba ay magbuot man kas magluto. Naday puspas ganay sili. Sa mini-mini o nagi na sili. Parihan nimo pagka mini. Oh. Kay mini, mabukog ta ka sa akong manok. Mga gaon, mag-cooking show na ko. BB Will. Budoy ang lamas, ilunod. Darang lamas tadi, lunod. Digi punong kumuangkog akuha ng anak. Mga gaon, atong itornado. Bahalang makalimtan ang tanan, basta ang vitamins, dili lang. Budoy ang vitamins, ilunod. Diara ang vitamins. Cha! Hindi bitaw ni Ron. Buak na sang kibot ane. Itong ningon diha nga gibana ng ang sili. Kita na mo ato. Ang tornado basta nanunga sa kaldero gaon. Sunod ko Martin, ang karne, ilunod. Ang akong karne diara. Tornado na to mga agaon. Sunod Budoy, para timbla, ilunod. Kompleto Ricardo tadi. Tornado na to mga agaon. Shoutout sa St. Vincent, malibre ko sa katubig. Sunod Budoy, ang mineral water, ilunod. Ang mineral water ni sa spring. Tornado na to mga agaon. Budoy, ilunod ang Nyor Chicken Joy. Ang Nyor Chicken Joy diara. Ato, tornado mga agaon. Sunod Budoy, ang Rice Terraces, ilunod. Diara ang rice tisas. Atong tornado mga agaon. Sunod Budoy, ang Luya, ilunod. Dara ang luya. Tornado na to mga agaon. Mga agaon, pura okay na ni, ato na ni pa tilawan ka Budoyix. Budoyix, pasok 24 oras. Init ba? Waka, wala go. Go, waka initan ng naong ni mo. Luy agad eh. Namiya. Okay na mga gaon. Sampi na. Wow! Oh, sayawan sa mga gaon, mentras wapay kaon. Kay titit no. Lah. Tit, sinulog na mga gaon, pista. Mga agaon, bubo na. Makrema. Ay, mga agaon, eating na. Miya manok bibi ay. Usa naman niya atong nagbansiwag naman tani. Init ay. Muna pagkahangol mo, tibawang gikas kayo. Gilaw pa. Ay, dita. Sa wala mga bata. Hoy, pabor niya. Agwa. Napay pagkainit kay kitiabaw. DJ, bukan DJ. Hindi madaoy. Manila po, lamig agad mga gaon. Ginagay mga agaon. Nabangis. Init ng hangba. Duba ya. Duba. Ako duga. Duba na. Hindi ka. Kita kay lamay ni mo init kay mo ni mo subay ba. Oh, lumay mo ta ya. Sana may lain mo pre, di man ang pagkaon. Nisubat sa kong heartbreak ba? Mura ni kaon nga, way mag zero kirok. Nawadi wa iban. Taga kiron. Para ang beer ba na pa yung masutang ang ano. Jara, agwa.
Seryo? Pagkata si po nila. Kinuha, ikaw na. Mga nikaon nga pinagkahit. Nako, hinid. Mga agaw, lidig na! Wow! Shout out! Og shout out kong Edmar Toledo, Jonathan Velasco, Hope Winston from Saudi, Kevin Espinosa Olderama from Leyte, Kanyete Ronel. Shout out ninyo gaon. Og shoutout lang ko ni Melvin Salang, BD Mark Channel TV, Jipoy, Remar Ranes, Maripel Dumabok, Jeroni Galo. Shoutout! Shoutout deko daw sa Sad Vincent Mineral Water. Shoutout ni Kongs Hermo Lucanias og ni Wendell De La Pina Gastanes og ni G-Card Ganato og ni Lianoy. Shoutout. Sinsa ka gaon. Og shoutout sa Alboro family from Bogo City og sa Masbate City. Og shoutout ko kang Dong EJ, Renlo Lapas o kang Zian Carlos Brian from Kampusog, Bourbon, Cebu o kang John Pasco o kang Carl Jimol from Negros Occidental, Maricar Corita o kang Mikey Kondahan. Shoutout. Og shoutout ni Judge Sam Tumabini og ang Kenyam Kabusas. Shoutout on Jumar Dalumpinis from Palawan, Agaon Jipoy, Vidimar Channel TV, Kahapon Family from Quezon Bukidnon, Werpa Lopit, Mahinbu from HTL Motor Parts Bangoy, Davao City, HYB Boys from Manila, Catalina Liying from Masbate, Jumar Espinida, Nestor Sino o kang Edwin Baguhin. Shoutout John Ryan Turalba from Cagayan de Oro. Shoutout! Nomer Buni from Silang Cavite. Shoutout! Junard Sumalo. Shoutout! Romnick Saludo. Shoutout! O kang Remar Ranes. Shoutout! Sawa pa ba sa tao na? Comment lang mga otro! Wow! Sana all!